Ikasuko ba sa shampoo kay muna mo sila sabon? Ikasuko ba sa tubig ug ikaw ang imnon? Ikasuko ba sa kanon ug ikaw ang kanon? Ikasuko ka na toothbrush kung di ko man toothbrush. Ikasuko ba na Duterte kung mabasbaras ko ay mas? Ikasuko ba sa kwarto kung sa gawas ko matulog? Ikasuko ba sa sabon kung amos na imong sabon? Ikasuko ba sa suga ug sa buntag na ko'y basiga? Ikasuko ba sa plato ug dahon ug gamiton? Ikasuko ka og wala. Ikasuko ba sa shampoo kung upamitanan? Ikasuko ka sa tindera kung siya ang gusto pa iton. Ikasuko ba sa upa ug regaluhan ug sudlay? Ikasuko ba sa bungi kung kabalon siya misturya? What? Bro, what are you talking about, man? Ikasuko ba sa kanon ug ikaw ang kanon? Ikasuko ba sa mga manok ug ang giro na silbes motor? Ikasuko sa lubi kung pulian ako itlog. Ikasuko ba sa tato patay kung wag mong ganun puti? Ikasuko ba sa mabuto ko ikaw ang gusto mabutan? Ikasuko ba sa putot kung di nagis na buta sunod tuwing? Ikasuko ba sa tubig ug ikaw ang imnon? Ikasuko ba sa lidor sa giro among kanon imnon di sa pagtunggo? Ikasuko ba kung kasuko ka na ko? Ikasuko ba sa suka kung mas nung kong nawa? Magwala na ka nalipas sa lain. Ako lang yung katulog ko sa tanan ng nagawa-WhatsApp. Ikasuko ba sa alimang mga ikaw ang musibiton na? Ikasuko ba na Snoop Dogg o Snoop Ring? Ikasuko ba sa nagpidyo itagat na ko na? Yan! Ikasuko ba sa nagtanong sa mga ibog sa? Pagpuyo mo sa balay kung di mo gusto mamatay, bahala na og laay.